Na may uban nakita nato lingkod sa kalibutan, di ba? Oh. Daghan kayo nga bilyonaryo sa tao sa kalibutan nga nitapos lang sa suicidal. Nagpakamatay, naghiko. Kung sa may hinungdan ng higop siya, wala ba siya matagbaw sa kadaghan niya kwarta? So kana, ha? Sa kwarta na. How about diri ka sa Elohim? Wala gyud ko'y nakita nga nangalagad sa Elohim ang Elohim mo yung ipangita nga naghiko. Naa ba? Nga nag-suicide. Naa ba wala? Gawas lang sa ni Timod para ni Judas. Gawas lang sa ni Bia. Gawas lang sa nihawa sa ilahang posisyon. Pero wala bibig makita nga ang nangalagad sa Elohim sa katapusan niyang kinabuhi nahimong destructive ang iyang kinabuhi. Naa ba? Gawas lang sa ni Bia ka. Pero sa nagmatinud-anon sa diyang sa tanan nga nitudtod diha sa Elohim.